Sayangan? Marshmallow. Salamat eh. Salamat eh. Salamat. Salamat. Ulitaw na sa inyo, Kuya Gay. Manalipay ko, magpalitan ko. Og Aswin. Good morning, everyone. Majong buntag na tong tanan. Good morning, guys. Morning, guys. Good morning. Good morning. Manginam tanin jog. Ininit, guys. Parisan og pan, day pan. Palit man mig pan hapon, Spanish bread o kareng Francis. Pan. Oh. Bi di ay. Hukas sa buntag mga dagkag kuan lawas cha. Buyag. Pader, dali na pader. Diyan ang imong ininit pader. Ay si budik-budik ning padung na nimo, lili na. Nalaghang amo, wa pa ko tuwa eh. Nagfag dahil guys na ah. Aron baga ka jugabon ganina. Bugnaw na jud guys ag palibot. Basta December na padong, ngani na gud ag palibot. Bugnaw na guys. Nagtanong may ganina og bulanghoy. Nana na bulanghoy guys na nagilibot. Na to po didto mangipun-an tong ang bulanghoy dadto. Mainit kuya. Mainit. Mainit sa kabuntagon. Nagihukas ag mga gipang alimutan. Kimi, dili yung Milo day. Milo ang mga kuyas ng mga kape. Dami sa amang mini garden guys sa zoo. Langaw. Kasi kanay langaw, sa maglangaw sa tangkuan. Ay guys, nami Spanish bread. Spanish ice. May kuan no. Itong way palaman, itang kuan. Kimi. Ano? Gusto ka kajuan, mga kumukumo. Murakag na askuan niya, kana bitong atos lang nasod. Murakag nasa France. Guess no. Wila dun mo karong along ang iyong pangandoy. Tuman. Ganahan ko dahil sa mga tamajanan, guys. Kahit dahil magtambay sa buntag kay landong. Hindi. Preskong hangin. Linaw. Ginom ta. Harvest ko ganang pipino. Dadto. Tulo na kabuk amang harvest sa isa ka puno. Humok. Dali ra ko ano no. Ganiha gani sunlang ra ganiha gigamit. Mulami jud kana kay lawom ang gijahang duot ba. Mura sig dinaro. Mulami na jud na guys kay mura na jud dinaro. Dali ra jud mabuhi ning kamuti guys. Oo na nami mga kuan na ni utan ganas pero ug di pa sa kaunod guys, di pa sa natakwaan og ganas kay madaot man gud siya og paan na ganas daw pay unod ba. So di na sa pwede tangtangan og ganas. Antod nga di mo unod. Maglakaw sa mi karijot guys kay nami kuhaos Papa Gabriel. Matumi si Buana kay makuha miski kuang ate padang ate do paras. Bye ma. Milk ni Kimi Kimi. Ner ka. Di na mauban na Kim Kim guys kay sa mo bunag og kalit ang kalibutan. Umuuwan og kalit ba ner ka. Palit ka mo asman. Mga ice cream. Ice cream isang gitugon. Tugon og ice cream. Pa miski padang ate kaya mo pang painjikan og vitamin C mo og singi-ngi. Kaya tayo man nagkuhaan ron. Then ako si Buana. Ako si Padang ate. Diyan natin, nakuha na nahag imong gipadati. Daghan ka dyan salamat ti Jo. Unsa mo ditso mi karon adto sa katong bet nga mo inject og vitamins ni Momo og ningiingi kay aron mga tangtang ag ilahang katos lawas. Kay kato man gud sila. Pek siguro nis kuan basta ingaron kuno nga ting uwan na adjud kuno ng mga kato. So moadto sa mi kari dyan mga sangad tuon ag katong mo inject nila kay aron mga wa na tong mga kakatuhan sa ilang kalawasan. Tawgan na laman na mga katong mo inject nimo mo ningi kay di matabang ang ilang agianan hadlokon man na agian bagong gi-grade din sa paghuman giuwan Ginoo ko lamban sa mi to guys. Wala nga jud ako og number. Kay na may number datos masilingan katong nagpa-AI. Ipa-AI ang ilahang kabaw naman sila yung number so ato ra may mga jo tawagan. Dito na naman mi dari og pamalit para konsumos mga chikiting. Wala mag-iubas Kim-Kim marong mag-unbox sila eh nagkuan uli na mo. Palit na may gatas na mga chikiting. Ng milk. Gatas sa mga kabataan. Gatas sa mga chikiting-chikiting. Milo. Ang ilang favorite. Kada ulis eskwela. Okay, favorite sa mga chikiting. Ang Squid sa mga kabataan. Pud cheese. Mo ni i-unbox nila ron. Tapos bay nag-abot na mo. Karong ang baon sa eskwelahan ba? Ito na ilang biskwit. Kung ano papagapril. Napilihan na yung sundoks kay mga uniform sa mga chikiting. Ito na. Ito pa may amang pang decolor. So, karaga, ang puti. Corn beef. Okay. Tangag itlog. Para sudan. Para sudas mga chikiting. Sudan sa mga chikiting. Mo ni unbox nila ron. Mga sibuyas. Pilag sibuyas. Para sa pang panakutay. May papansog ang mga ipang palit. Then ate, salamat kay Adjo. Sudan sa mga student. Per sugar, 2 kilos. Nagtinda guys. Oy, sorry ko mangumprahan. Latibing. Baon sa mga chikiting. Uli na mi. Nagpangumpra. So nagkuan man ah. Pataligsik. Mutana ko dari guys, so unsay pangpatay og kato. Pwede din sa mo ni unsay pangtangtang sa kato. Kung palit mi dadto og pang-spray. Dati mo ni kuan para pawas kato ni Mumu. Charo tong mga katuhan nga itog dito mga matay. Kaya mga pang so dera mo ni spray. Gaog. Ha? Og apila to daw. Nara. Nga na imong paliton og nana poy mutakboy nga kato ni ja. Nana poy mangitkit ni ja. Mo mo ganay makaniwang kana nga takbo dyan sila kato kaya supsupon na ilang dugo wak-wak ka dyan kato. Gipurga na nga. Ah, gipurga na nga ni. O ama magipurga ja mo na pang painsikan si ja og kanang vitamins. Mga amang painsikan ni Regan. Ay, mga Regan na sa hay. Tawagan na namo ramat. Adukon man nagilang agianan dadto. So amo rang tawagan guys. Kare mo yung mga spray sa kato. So na mo kay kato gi jahang bilahan. Ngi kato si ja. Mupalit pa mi og katong pang spray pud. Kaya arong kuan wa na kato ba. Man sila magamiton. Yan na mo na yung mga sidlan. Amo lang man tunawon sa litro unsa among i butang gani ba. Dalis ba abot na mi. Dali na ilang ice cream. Bingani may tuon sa mga kabataan. Dali ya, tagsa mo tulog. Tagsa silang tulog. Wow! Pink! Thank you, te. Salamat, Tijo. Yan na. Ganing i-unbox. Abrihan rin ilahang ko. Kanang na ay mga grocery. Thank you, te. Tagsa silang tulo, Kuya Gael, Kuya Kinkin, Iya Kim. Salamat, Kuya Jote. Lipay ang mga chikiting. Ma. Singan? Ismalo. Marshmallow. Marshmallow. Ismalo. Tingnan mo taghani ismalo. Marshmallow. Daya. Wow. Jumbo. Cone. Dali. Thank you, te. Salamat, te. Diag mga chikiting. Ilan ang ikaon. Uy! Kaya may namilit. Salamat, te. Salamat, te. Salamat. Salamat. Ulitaw na sa inyo, Kuya Gael. Papira. Tara, te. Tamis. Lipay sila, oh. Amot na sila kalipay og ila na itong maabrihan tong nas kuan. Ito magipalit. Naghan ka dyan salamat, eh. Pangbaon. Pangbaon sa mga estudyante. Ya, pag mong basing gamay. Inza. Diyan na, nakapalit na mi og kuan. Gamitin na mo para inig spray ba? Kanang sprayer. Mo ni say pawa sa kato. Kay ba na may unsay among palitan og nanapay katos mo mo unsa among tawagan dai ron ang katong naay mo inject og vitamins. Mga jora mig number da sa among silingan. Kana man sila number karon maari nas mo mo og singi. Ako daghan ka salamat, te. Manalipay ko magpalitan ko. Og Aswin. Thank you, Tita Jo. Wala na akong kiring. Mura na mo sa giring, te. Naada ka na sa Murit sing mag-agi. Murang gibilin si Kim Kim, guys, kay mukalit magagbunok kag uwan. Dangag kagagianan hadlok. Ang mga simplang simbako. Gilis og sanin na unsa kay rang nabulingan. Unsa tatagad magkuling na na sila anjas ilang mga kuan diya. Ilang lilian ning ilang mga kuan dari para pangbaon sa school. Salamat ka te. Na pangbaon ang mga chikiting, sidaan, biskwit. Salamat, te. Lamiun. Nahuman nila pangano ice cream. So mag-open na sila. Mag-abre na sila sa mga gipamalit nga grocery. Salamat ka, Jo, te. Jo. Salamat, te. Salamat, te. Excited na mo? Excited na mo manguasin sumpaan? Ha? Excited na? Excited na ko na sila. Excited na sila, te. Ah. O, ayan sila. Ayan sila, Kim. Paji bar. Oh, Paji bar. Happy yan. Uy, biswit pangbaon sa eskwelahan. Yay! Yay! Thank you, te. Yay! Apod, Paji bar. Oh, manala favorite Paji bar. Kailain. Paji bar. Wow, Paji bar again. Kalsis, thank you, te. Wapilo. Eh, sila wapilo. Amas kuya gay. Kuya. Atos kabo. Nadapod sila. Sila kin. Bravo. Uy, di kalsis. Unsa nga? Kalsis. Kalsis, kalchis. Thank you, te. Kalchis. May kalchis, te. Opa! Tama na eh! Uy! Kombi! Thank you. Bye-bye! Tama na eh! Whopper! Bound dun sa eskwela. Gihangi panguan. Uy! Milo! Ilang Milo! Thank you, te. Ilang Milo, te. Nga naka, nagka, nadapay sa me! Gatas. Ang dami ah. Ah, naka, uy. Salamat, te. Enggak, di ako, oy. Kami. Bisko. Di pa. Skyflex, o disco. For, ito, intang. Enggak, di pa, oy. Sama ni. Okay, napalit og kape. Kay kalabuntag, Papa Gabriel. Thank you, te. Nang may pangbaon sa eskwelahan. Nano ko na pangbaon sa among Halika. sa eskwelahan, te. Salamat, te. Apoy, kare. Kanang hulbot, Papa Gabriel. Kantaan ng Tuluhatos Garden. Anawa na ito na rin sa cartoon. Uy! Sama na. Pagkain. Sama na. Hotdog. Hotdog. Apoy, ham. Hamburger. Hamburger. Wow, hotdog. Dapoy, ham. Uy! Sama na. Corn! Wow. Eh, ito pa. Yay! Thank you, te! Pansa mo kaya na. Oh, line. Ala. Ala, wala lang ganahan. Yakog. Salamat, eh. Dapat, palit mi og sugar, brown sugar. Wow! Tocino, tocino roll. Lami na. Sadaan kada kuan ba buntag sa apil na paniudto. Nanate, palit mi ingari tocino. Salamat kazote. Hotdog. Wala pa yung mga hotdog, ham. Gada poy. Inga ni kay lami ni si Ja, kaso usa naman laman nabilin. Ani ba? Dali pa ito miog kare. Ahos, sa sibuyas, kay og magilaw oy, magutan, ug napay sa lutoon natay eh, panakot. Dire. Kaya ni. Kay corn beef sa mga kabataan. Dati. Dali pa may kare, sunrocks kay para sa uniform sa mga kabataan. Ang uniform nila importante kaayo para sa uniform. Eh, dire ko bandi ay. Dara gitapok ni Kim Kim. Dere niya sardinas, ja karekbe, di pa ito tuna, century, tuna. Salamat ka, Jote Jo. Diyan na. Daghan ka dong Salamat, salamat. Ate Jo. Nalipay ko. Diyan na, te. Daghan ka dong salamat, Te Jo. Lipay ka dong mga tikiting. Samot na may lipay mi kaadyo. Kaya malipadan ang mga bata na. Tinuog ka ba? Thank you, te. Thank you. Thank you, te. Lipay ka dong mga bata. Daghan ka dong salamat eh. Dahil lang gatas. Lang gatas, Milo. Ya, biskuit na nilay pang baon, papad, papagabrel, kada buntag. Ay, tus guys, kape, kay ni kabuntag lagi mo sa Joda tus garden. Yes. Salamat ka do, dapat eh, sardinas, tuna, corned beef. Yeah. Daday sidan sa mga chikiting, day ham, dapoy hotdog, dapoy Dapoy chicken rapor. roll, dapoy ngare. Meron ba ni si Jaga so usa naman lamay nabilin. Wala datos lang yung May tindahan. asukal. Sa brown sugar, palit ko brown sugar kay ang mga bata ni abot gikan sa eskwelahan kay mong suwa magingani. Mga lagi biscuit. Kahapon. Slice. Bulong-bulong. Salamat ka te. God bless. Salamat, te. Salamat ka Daghan salamat sa gi-share ni ating nga blessings. Unza unza. Kasi mo nga ritong katong mo vitamins ni Mumu. Na mo pod si jang sprayhan tong katong mga kato nga na sa iyang lawas kay aron mga matay tong kato. Ni Ginoo ko makahugo sa buhion. Nga dapat dahil sila Yakult da. Yakult mga chikiting. Thank you, te. Salamat ka te sa imong gi-share nga blessings. Lipay mi kaayo. Lipay kaayo tanan. Lipay ming tanan te. Salamat o God bless. So gamping kanunay diha. Amping mo tanan te. We love you. God bless you more. Daghan pang grasya nga mo balik diha ninyo te. Thank you. Salamat kaayo. God bless. Salamat, Ate Jo. Lipay ka Jumiti kay grabe lipa dyan tao sa mga chikitin. Daghan ka dyan salamat Ate Jo and God bless og amping kanunay te sa imong kada adlaw nga biyahe, amping sa imong trabaho kanunay. God bless og amping mo tanan diha te. We love you all. God bless you more te and more blessings pa nga mobalik diha kaninyo te. We love you.